The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. Hast thou not known, hast thou not heard, that the everlasting God, the Lord, the Creator of the ends of the earth, fainteth not, neither is weary? There is no searching of his understanding. He giveth power to the faint, and to them that have no might he increaseth strength. Even the youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. My people are destroyed for lack of knowledge. That's according to Hosea chapter 4, verse 6. Sa dili pa kita magapadayon sa atong tuon sa pulong sa Dios ni nga adlaw, gikinahanglan ang atong paghimog, examination of our conscience. Susihon nato kung napabagkitay mga sala nga nahimo, nga wa pa nato isugid. We have to use the principle of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan, giauhag ka, gidapit ka. Paggamit niya ng imong free will to make the most important decision in your life.
the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 says, "Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved." Diya usab sa Revelation or Acts 4:12 nagaingon kini, "Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved." Busa sa hilom, atong andamon tong kaugalingon by praying sa hilom. Magampo ta. Let us pray. Amahan mo nga langit no, nagapasalamat kami kanimo ni ining laing na usab nga adlaw nga imong ipadangat kanamo, Dios. Buhi pa kami mikan sa imong plano nga nagalihok pa sa among kinabuhi. Dili kami takos ninyo, Dios. Pananiya kami, salamat sa imong pagdala kanamo ning dapita sa makausap pa. Aron kami makapadayon sa among spiritual momentum pagtuon sa imong pulong. Salamat ni among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Kubani kami karon, tultuli kami o tudloy kami pinagi sa balaang Espiritu Santo. Kinintanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, maayong adlaw sa tanan natong mga higala, mga igsoon diha ni Kristo. Once again, umikan sa grasya sa Dios aniya kita. Ipabuhi pa kita o magkapadayon pa kita sa atong pagtuon sa kamatuoran gikan sa Biblia ang pulong sa Dios. Well, aniya pa kita nagadupot sa atong tun-anan karon nga giuluhan og how to be a winner in this life and in the next. Mauning mga punto sa doktrina nga atong ipanghisgutan dinhi nga gikinahanglan nato nga masilsil na gyud sa atong alimpatakan. Kay may nung danon kaayo kining mga butanga nga mao lamang atong mabawon inigbiya nato ning kalibutan. Wa tay laing mabawon. Gawas lang sa pulong sa Dios nga mapundo og atong makatunan, mailhan, atong tuuhan, dawaton, ug atong gamiton sa atong pagkinabuhing Kristohanon. This is the process of growing up spiritually. Kay igo man lang ta nagasunod sa mando sa Dios, kabuton man sa Dios nga kita magatuon sa iyang pulong, kay mao man kini ang process nga tubo ang atong kalag pagtuon sa iyang pulong adlaw-adlaw. Dili sinimana, dili minuan, dili tinuig, dili kay ganahan ka lang, kundi ato kining buhaton anaron ang atong kaugalingon sa pagpakaon sa atong kalag pinagis pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw. Aron atong tagamtaman gyud ang tanan nga pasalig o gisaad sa Dios kanato. Once God promises a thing, ang usa ka butang nga iyang isaad, that thing is always guaranteed nga matuman gyud niya, because God sa iyang kinaiya keeps His word. Busa kita nagasalig, nagasandig diha sa iyang kamaturan. Mao ni atong gitun-an adlaw-adlaw. Kay wa man hilain. Wa maghilaing mabuhat sa pagtubo sa imong kalag, kundi pagsunod sa kabubuton sa Dios. Mao ni protokol, mao ni paagi sa Dios nga magatubo ang atong kalag pinagi sa pagtuon. Mao ni ginganlan natong spiritual momentum. Okay, padayon kita. Kagahapon atong ibiyaan tong mga punto bahin sa kalipay. Ato man tong itukbil nato kadtong may tungod sa kalipay nga. In fact, gimando kini sa Dios nga atong masinati kining maong kalipay. Atong maangkon kining maong kalipay. Si Pablo nagahisgot ni ining mao nga mata sa kalipay. Sa in English atong gitawag og plus H ang iya sa Dios.
ang kalipay sa tao, tawhanong kalipay is minus H. Okay? Small letter H. Apan ang iha sa Dios, big letter H plus H, kay mao man kanang perfect kind of happiness. Ngagi isgutan ni Pablo Diaz Filipos 3:1. He talks about happiness. O kini nagaingon ang Filipos 3:1 nga, finally, my brethren, rejoice in the Lord. Kung kanang giingog rejoice, pag maya o pag kanang kalipay, naana sa Griego nga grammar, imperative mood kanang nila gibutang, kay ang imperative mood is a mood of command, mando. Imanduan kita sa Dios. Matod pa ni Pablo, finally, my brethren, rejoice. Imperative mode, rejoice in the Lord. Pagkalipay diha sa Ginoo. This is one of the imperative moods in God's Word. Now, ato manggi hisgutan nimo kagahapon nga diha sa King James Version, and it is a safeguard for you. Naghisgot ka na nga, kanang maong matang sa kalipay plus H, perfect happiness, God's kind of happiness, it is a safeguard for you. Kaning safeguard, protection, safety, panalipod kanimo. So, kung kining maong perfect happiness nga itong isgutan cannot be reached by a believer, nga di niya makabot, di niya maabot, then it is impossible to experience it. Dili gyud. Dili na niya kanang masinati o kanang maangkon, kanang maumatang sa kalipay. Now, mao na nga ang doktrina lagi, ang pulong sa Dios, gikinahanglan nga kini ma-metabolize, magaling to really experience this perfect happiness. Og tuod kining maong perfect happiness ana diha nimo kanang anha nimo masinati diha sa sulod sa imong dapit nga may gahom sa Dios, the operational divine sphere. Kay mao ra man na ang atong, well, in fact, mao na ang perfect environment na diha sa sulod, operational divine sphere. Ana diha tapok ka ng mga kaayuhan, mga kasangkapan nga espirituhanon nga giandam gitagana sa Dios alang kanatong mga magtotoo. That is our main kanang place, our place of kanang residence. Mao na atong puloy-anan samtang niya pakita ni ining kalibutan na. And it is, kung malikon, it is a mental attitude. It's a mental system. So, doctrine has to be, kung malikon, doctrine has to be metabolized. Aron kini magamit. Kaya ang dili metabolized nga doktrina, di man magamit. It is not usable sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Mauna nga, kadiyot lang, kaya nahanap po'y okay? Kadiyot lang. O karon padayon kita sa atong ingon nimo nga, if this perfect happiness cannot be reached, therefore, by a believer, unsa man niya pagkabot, pinagi sa pagtuon. Nini nga atong gibuhat. Pinagi sa atong pagkaton, pagtuo, ug paggamit sa pulong sa Dios. Dili na to matagamtaman, dili na to masinati, dili na to mapanag-iya kining maong matang sa kalipay. Okay? O kini mabuhat lamang sud sa atong dapit nga may gahom sa Dios. Operational divine sphere. So, doctrine has to be inculcated mo na. Sinilsilay lagi ning atong pagi. Ang doktrina, ang pulong sa Dios, kinahanglan nga masilsil kini by repeating, pagbalik-balik nining mga doktrina over and over and over and over again. Balik-balik. Kay this is
mo dawat ka ba nining prinsipyo nga repetition is the best teacher? Sa gagmay pata, balik-balikon sa atong mga maestro nga aron dili na gyud ka na makalimtan. That is inculcation. The happiness that the Bible talks about does not depend wa ni mag-aagad sa mga tao, mga butang o mga sirkumstansya, wala. This kind of happiness can solve your problem. In fact, makasulbat sa imong suliran kining mong matang sa kalipay. In fact, it is a problem-solving device. So, mao ni imong kanang kadaugan. It is your victory to possess this kind of happiness. Di man ni katong 3 spiritual skills nga itong isgutan. Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, and spiritual maturity. Kay kining spiritual self-esteem, ang imong self-worth, imong pag-angkon na ng bili sa imong baruganan. Okay? That's the beginning of contentment in life. Anha diha magsugod ang imong pagsinati na sa pagkakontento. Now, okay, ato iragong ilabas na pod sa imong panumduman kadtong bahin sa atong pagtuon sa edification complex of the soul. Ato ninggi kanang hubad sa Binisaya nga sama kini og dakbalay. Dakbalay kining maong dakbalay sa kalag. Okay? Edification complex of the soul. Now, na ay 5 kaang kini nga atong subayon, atong kabuton. Okay? Ang nag-una gyud ini ang grace orientation. Nga kita maanad o ma-expose na gyud, ma-oriented na gyud sa doktrina sa pulong sa Dios. Mao ni unang ang mao na nga dili ka maanad, di ka ma-expose, di ka dili ka mabaid gyud sa pulong sa Dios kuno kay pagtuon sa pulong sa Dios, natural. Mao na nga ato ning maangkon kining grace orientation sa diha nga nagpadayon ta sama ni atong gibuhat adlaw-adlaw. So that's the first kanang level. Okay? Una kanang ang ikaduha, mastery of the details of life. Ato na ba ning gisgutan tuod, no? Okay, just to refresh our mind. Mastery of the details of life. Ikaw ang agalon sa mga detalyes kinabuhi. Dili ikaw ang ulipon. Ikaw ang agalon. Ang papasabot, ikaw rin makakontrol. Kaya kung ulipon ka, ikaw may kontrolahon sa detalyes kinabuhi. Kasabot ka? Mao na ikaduhang ang na. Gikan sa grace orientation, motikang napugka dito ikaduhang ang gitawag og mastery of the details of life. Ikaw na ang master. Ikatulong ang padayon na saka. Ang ikatulong ang ginganlan ni sa English og relax mental attitude. Relax, hayahay. Okay? Hayahay, hapsay ang imong matang sa pangunahuna. Relax mental attitude. Ang laingan nini, you are free from any kanang personal sins. Unsa man mga personal sins? Sins of the mind, sins of the tongue, and overt sins. Wala ka nini. So relax ka. Basta? Now, yung kaupat nga ang ginganlan ni og kanang 3 categories of love. 3 ka kategorya sa gugma. Ang una nini, gugma ngadto sa Dios. Our love for God. Ikaduha, love for all mankind. Okay? No, correction. Ikaduha tuod, this is the love kanang
of right man, right woman. Okay? So, akong balikon, ang una, love for God. Mao gyud ni mag-una. Itong gugma nga to sa Dios. Ikaduha, gugma sa tukma nga bana sa tukma nga asawa. Okay? Love for right man, right woman. Okay? Ang ikatulo mo na ang love for all mankind. Atong gugma alang sa isig katao. Mao nay ikaupat nga ang karon sa imong pagpadayon sa pagsaka makabot nimong ikalima nga ang gitawag nato og perfect happiness. Mao na atong hisgutan karon. Di padugay kanang ginganlan og unsa plus H. Okay? Perfect happiness na kay giiyahan ka na sa Dios. Og in fact that is the penthouse. Unsa man ning penthouse sa Visayan, I don't know, makasabot ka. Tapangko, slanting roof for protection. Okay, mao ni tapangko, penthouse na. Okay, so mao ni ang edification complex of the soul, dakbayan sa atong kalag. Dili na to ni makabot usab masinati kung natay pagtuon sa pulong sa Diyos, kung negatibo ta. Watay gana, watay kaikag, watay kainit, watay panahon, watay pagpanumbaling sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Dili na to maangkon kini. Dili na to masinati kadtong kind of perfect happiness. Tiyan mo na. Dili lagi ingon-ingon ng Kristohanong pagkinabuhi. It's not a joke. This is the critical pathway ngadto sa pagtubo espirituhanon. Now, okay. Now, volition, kabubuton, is to be used in learning these things. Of course, it is a matter of choice. Prinsipyo po lang kanunay na itong balik kung pahinomdom ni mo. Naraman na ni mo. Mahimugod, pahimos ka nini, o di, naraman na ni mo. Panasayod kita nga, out of that decision nga itong pagbuhaton, kita ragyod ang manubag. Right? For all the decisions we make in life, we are the only one, kita, who is answerable, responsible, and accountable. So, volition is to be used in learning these things. Now, diha ragod sa Salmo 128, versikulo 1, nagaingon ka na, naguna ka ng blessed. Ang blessed sa Grigong pulong is makarios. Blessed, makarios means happinesses, kalipay. Now, blessed is everyone that feareth the Lord, that walketh in His ways. Na, mao na gingog makarios, malipayon kadtong tahod, nagatamod sa Ginoo nga nagalakaw sa paagi sa Dios. Now, diapod sa Salmo 146, versikulo 5, happy is he that hath the God of Jacob for his help, where hope is in the Lord his God. 2 Corinthians 12:10, that is why, for Christ's sake, I delight in weakness. Mo na gisulti diha sa mga bersikulo. That is why, for Christ's sake, I delight in weaknesses, insults, hardships, persecutions, difficulties, unsa maning weaknesses. Well, I delight in weaknesses. Kini gitawag ni og providential preventive suffering. Sa laktor nga pagkasulti kini pagpugong
pagsangkap kini agi og pagpugong. Mo nang hatagan kita og kanang pagantos nga maunay pugong kanato nga di ta madakinas, di ta sa atong espetong pagkinabuhi. Unya kanang insults. Well, ang insult, mga insulto, pag kanang yamid na nimo, pag kanang salikway na nimo, people testing na. Basta, pagsuway na sa mga tao. Unya ang hardships, well, thought testing. Testingan man yung atong kining pag-ingon natong testingan, kombinasyon ng Bisaya o English, testingan. Well, of course, magkasabot naman tayo ng mga Bisaya sa atong pinulungan, testingan. Will be tested ang mga insulto, testingan is mga tao. Ang hardships nato, testingan na sa atong panghuna-huna. O mga persecutions, system testing. Mo testing na po ang atong mga sistema nining kalibutan na. Unya ang difficulties, disaster testing. Ang mga katalagman, pagsuway pinagig katalagman. For when I am weak, nagpadayon ka ng mga bersikulo, for when I am weak, then I am strong. Yeah. Na pagyoy gipanglista pagyod padayon nini kanang slander. Slander is people testing. Pressures, pagpiit, pagduot, thought testing na. Ang persecutions, system testing. Ang mga distresses, disaster testing. Kining maong mga butang atong isgutan will be experienced by you. Ato ning masinati when we are already under momentum testing. Kitang tanang mga magtotoo mo agi ning momentum testing. Testingan ta unsa na ka ligon ang atong baruganan sa pulong sa Dios. See? Unsa namang yun ka lauma, kahabuga, kanang kalapda, katasa, all of this, pagatistingan. Kaya di man kanang maprubahan o dili at tistingan. Basta? Tistingan yan. To prove, to see the proof. Nga mo na yung preventative suffering pag testingan gyud ang matag magtotoo. Aron gyud makita mo nagingon sa tong amigo nga makita ang katag. Okay? Nausahay maggamit ang mga pulong sa inunta mga street language panato lang ning pagpaklaro nimo. Okay? Now, okay. Usa sa mga nalista niya ng 10 problem-solving devices nga giandam sa Diyos kanato nga mga magtotoo. Mo ni usa ni kanang gingadlan og problem kanang sharing the perfect happiness of God. Usa ni sa mga gisangkap sa Dios nga napulo kapagis pagsulban sa mga suliran. Now, this kind of happiness, kining isgutan din sharing the perfect happiness of God, dili ni nato masinati pinaagig pagbati. No. This kind of happiness cannot be experienced through emotion. Cannot be. Emotion is out of the picture. Of course, wa maunta mo ingon nga di ta mo gamit sa itong emosyon apan once nga napuno na og doktrina pulong sa Dios ang atong mentality of our soul, anha mo nindot ang atong paggamit sa emosyon. Kasabot ka? Wata mo ingon, wata mo kanang mo disclaim nga wa inungdan ang atong pagbati. Dili. Ang pagbati magamit sa husto, nindot, mabungahon kaayo
nga kanang paggamit niya na sa diha nga napuno na tas pulong sa Dios ang atong mentality of our soul. So, balik ta nining maong matang sa kalipay. This happiness, this kind of happiness, is the mental status of a mature believer nga napuno na sa doktrina. Doktrina nga na-metabolize, nagaling. Ang Biblia, ana ay labihas kadaghang mga bersikulo nga nagaingon nga taliwa sa mga tragedies, mga disasters, mga kanang katalagman, o kanang kapildihan ba, in the midst of tragedies and disasters, kining maong matang, paminaw, kining maong matang sa kalipay still exists. Magpabilin siya nga na diha. It will exist and can still be enjoyed sa usa lamang ka magtotoo nga hamtong. Sabtag na. Dili ni masinati sa mga dili pa hamtong nga mga magtotoo. Dili. It cannot be. They cannot be enjoyed by kanang a baby believer or sana wa magtubo, labaw na sa wa magtubo. Dili niya masinati ni. So kung balikon nga, ang Biblia anay labihang daghanang bersikulo nga naga pasabot, nagapatinaw nga bisan pas taliwa sa daghang mga katalagman, kakulba sa kinabuhi, kining maong matang sa kalipay magpabilin nga magabarog og masinati sa magtotoo nga hamtong na. Atong suwayan ni oy. Nga naman yung di ba nato suwayan? Again, it's a matter of choice. Now, kining maong matang sa kalipay, pagpabdayo na ito inighiskot, perfect happiness na itong hisgutan is related to the 3 spiritual skills. May kalambigitan ang kadtong tulo ka mga spiritual skills nga itong hisgutan. Sa kato to? Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. So, this undergoes the preventive providential suffering. Now, I don't know if nainom pa ka niya itong 8 ka momentum testing, be? Ato ragod ng labason sa atong panungduman. This is a reverse concentration. Okay? Let's concentrate. Reverse. Balik. Meaning, murag, atong i-rewind. Okay. Unsa man tong 8 momentum tests nga atong pag-aagian. Agian na to ni. Nga mga magtotoo, ha? Now, this does not apply to unbelievers or believers who are not growing in doctrine. Ang momentum test, masinati o kanang tagbuan sa usa ka magtotoo nga naga kanang advance, naga sibog sa unahan. Wa kadtong nagaus-us dili. Di niya ni masinati. Okay. As a review, ha? Unsa man tong 8 momentum test? Una yun ni OSN. Ang atong kinay makasasala mo test na to. Kaduha, mga tao. Mo test na to, musuway na to. Ikatulo, ang atong panguna-una, thought testing. Ikaupat, ang sistema ng kalibutan na system testing. Kalima, ang atong natural manis tao, kini bang pagkamapahitason, arrogance complex, musuway po na to. Sunod, hatred na, kanang kalagot na, pagdumot na kani, apil na. This is hatred hatred complex. Sunod, moabot ng mga disaster. Musuway ang atong mga disaster para atong unsa
agian ni Job, ninomdom ka, napo niya ka mga anak, nangamatay, diha-diha, gyud. Disaster man to, di ba? Ano may ubang mga ehemplo of disaster? Kawalan kang trabaho, disaster man na, di ba? Na ay mamatay sa panimalay, sakop sa panimalay, disaster man na. Muhagba ang imong negosyo, disaster na. Unsa pa? Na ay mga disgrasya, mga sa kadalanan o unsa pa, disaster na. You see, we have to be ready. That's when tuon ta niini, aron maka alinggat ta, makabantay ta, makamatikod ta dayon. Ito niya ang plano sa Dios is kanang problem solver. Kining plano sa Dios is unsa? Problem identifier, problem anticipator, problem preventor, o problem solver. Yung plano sa Dios. Muna sige na tugtuon. So, unsa may ikawalo nga pagsuway o momentum test? Prosperity. Muna kinagrabihang pagsuway. Nga suwayan ta sa atong pagbarog sa pulong sa Dios, sa atong pagkakristohanon, suwayan ta pinagi sa pag-unsa, pag-uswag ka na to. Kanang suwayan ta ang atong pag-prosper. Tingali, murag, kalit lang ang murag kag na uknol ka sa, na may nangabot ng mga panalangin. Muingon ka dayon. Na ning pasar sa unsa sa imong mga anak, ning pasar sa test o unsa, nakatrabaho naglabihang nindutang trabaho, prosperity mo kanang uswag imong negosyo, murag mo asenso lagi, masenso ka, pasensohon ka, bubuan na kagdaghang mga kanang kaayuhan sa imong kinabuhi. Hangtod nga moingon nakakitisting pa na. Yung okay na ni. Undang sa kong Bible study. Murag igo na ni. So sa ato pa, nausob ang imong priority. Di na ang pulong sa Diyos nga maura wag ito'y source sa imong prosperity. Imong giusab, imong priority, imong pasiuna. Karon ang imong gugma nga sa pulong sa Diyos na bugnaw na hagba. Nahagba kas maong pagsuway nimo. Nahagba kas pagsuway sa pag-uswag nimo. Na, gitistingan ka. Us ka balik. Nagasabot ka ba sa akong i-explicar nimo? I hope. Now, nga namang naghisgot ng tanini be? Why are we talking about this? Okay? Tungod kay, they are requirements o prerequisites aron ma-experience na to, sinati na to kining mong matang sa hingpit nga matang sa kalipay nga iya sa Dios. They are requirements kining atong ipangisgutan, prerequisites to experience the perfect happiness of God. Sabtag na. Now, of course, kanang nuntan pag yun sa imo karong pagsinati na karon og contentment. Kining pasar ka man. Butang nato nga nagpasar ka nitong mga kanang pagsuway, atong momentum test. Okay? Ning pasar ka. So naa ka makasinati na po ka gawas na ng imong pagka kanang mubati na ka og pagkanindot sa imong masinati sa imong kinabuhi. You experience the positive things now because you are a winner. Na mo na atong gitutukan din atong pagtuon nga how to become a winner in this life and in the next. Winner ka na. Kaya na pagkakontento. Okay? Kontento ka. In the midst of slanders nga gihimos mga tao nganha kanimo, mga pagdaot nimo, pagbuli kanimo, kanang hukom diha kanimo,
pagsaway ka nimo unsa pa diha, you are contented, okay ra para nimo. Now, outside pressures of adversity, kining mga pagpiit sa mga katalagman, tuan ni sa gawas, of course, kini nang ginahanglan og doktrina to prevent it, to internalize as stress. Kay narabay prinsipyo nga atong gibarugan, stress is optional, adversity is inevitable. Sa may Visayan nini, ang pagpiit, pag kanang duot kanimong stress, mahimo nimong dawaton o di, okay? Optional man. So, imong kapilian. Stress is optional. Apan ang adversity, ang katalagman, di maginakaligayan. Maabot man na. It's inevitable. Manigingon sa in English. So, you cannot live the spiritual life in stress. Okay? Ayaw yun pagpaulipon sa stress. Kanang pagpiit, pagduot kanimo. Do not. In fact, stress contradicts the plan of God. Kontra kini sa plano sa Dios. Persecutions include unjust treatment. Apil ni. Kanabang di ka mangayohon o pagtagad, di nagkatagdon unjust treatment sa imo trabaho tingali, na ay mga unfair practices diya, unjust. Okay? Na pagpihig, mo na unjust treatment. Now, apan way magtutuo ang exempted to face persecutions. Why makalikay ni Ihimplo, na ay imong katrabaho, kauban nimong trabaho, nga mo kanang kawaton ba ng imong pitaka, imutang ta. Ihimplo kini ha. A fellow believer steals your wallet with money. Narabagyo'y kwartang sood diha sa imong pitaka. Unsa ba imong buhaton? Sanglit nakalapas man siya sa balaod. He violated the laws of divine establishment man, kanang imong katrabaho. Unsa man nimo? Imo ginang i-report. Imo nang i-report ngadto sa pulis. Basta? Now, although you do not have any anger, wa ka magtinirog, kasuko, kalagot, yan ang imong katrabaho nangawat sa imong pitaka. You're just relax. Kaya nga naman, kay kontento ka man. Kontento ka man. That believer who stole your money he has violated the laws of volitional responsibility. Gawas nga, naka-violate siya, nakasupak siya sa balaod sa divine establishment. Nakasupak po siya sa laws of volitional responsibility. Now, ang usa ka magtutuo is professional a believer is professional sa diha nga siya na magpabilin siya nga kanang ligon nga magtutuo. Magpabilin siyang ligon, di siya matarog. A believer, inunggo nato sa English, a believer is professional once he is a stable believer due to tungod sa doktrina nga metabolize na diya siyang kalag. See? Because of metabolized Bible doctrine. Na mo itong balik ko na itong 2 Corinthians 12:10, sige yun, when I am weak, then I am strong. Na, sa diha nga ako magmahuyang, then ako ligon. We no longer depend on ourselves. Human power, wala. Wala na ta mag-agad. Wala na ta mag-sandig. Kundi nagasandig lamang kita, nag-agad lamang kita sa
espirituhanong mga kaayuhan, spiritual assets, divine provisions sa Dios. Si Ginoong Hesukristo nakatuman sa royal law. Sa mga royal law, love your neighbor as yourself. Nakatuman si Ginoong Hesukristo. What was the maximum incident that our Lord used and applied the royal law? Ano sa man? Niadtong mi tiyabaw na siya dito sa cross. And he cried out at the cross, "My God, forgive them, for they do not know what they are doing." Noto iyang pagtuman, pag-apply sa royal law. Now, kung kita mo ang sinso na sa atong espirituhanong kinabuhi, we progress in our spiritual life. We do not have any scale to find out where we are now in our spiritual life status. Wala. Mao na nga atong gibarugan kini nausab nga prinsipyo atong nasudning usbon, atong balikon, atong kanang let us repeat again. The rate of learning must exceed the rate of forgetting. So, ang kapaspason sa atong pagkat-on, kinahanglan mo labaw pa sa kapaspason sa atong pagkalimot. Si Pablo miingon, I learned to be content. Nakakat-on Diyos, Apostol Pablo, nga makontinto siya. A believer has to pass. Kinahanglan siya mo pasar. Niiningingan lang providential preventive suffering aron iyang masinati kanang espirituhanong autonomy, spiritual autonomy. When I am weak, say sunod, then I am strong. Mo na gisulti ni Apostol Pablo. So, tuguti ang pulong sa Dios sa pagtuyok-tuyok na diya sa imong panimuot. Allow Bible doctrine to circulate in your stream of consciousness. Atong tun-an ugma ang 10 problem-solving devices. Okay? Kaya may lambot kinini ning atong gipanghisgutan. Kay ang momentum testing, by the way, katong atong gisgutan di padugay, it has a warm-up kanang exercise na warm-up exercises like distresses, persecutions, difficulties, insults, ug ubon pa. Now, mao ni atong paghisgutan ugma. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagpasalamat kami kanimo sa imong paghatag kanamo nining panahon sa pakikambitay sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw, pagdugang bahin sa imong mga pulong, imong mga punto sa doktrina. Ilabi na nining among punting o gitutukan nga pagtuon nga unsaon na mo pagka himong mananaog nining kinabuhiya o sa sunod na mong kinabuhi. How to be a success or a winner in this life and in the life hereafter. Salamat o Diyos mong pagpatinaw. Pinagini nga mong Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma ning dapita sa makausap parang kami magapadayon sa among paghisgot, pagtuon sa imong mga kamatuoran. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.